Anong deklarasyon dia? Namay niya na taga kong gunit. Yan ha. Wala ginapay. Para mo na sila nagdasa kuan. Ano surprise. Kisa man na. Di ba bahatag niyo? Ha? Di ba bahatag? Kakinsa man, para kakinsa man na. Ay, dili nga rin boy. Kisa bitaw ni day? Pero ni mo lagi. Nako ba? Unsa may ngan? Unsa may ngan sa kanang kuan? Alaan na sa agbo mo. Wala ni mo nga lagi na. Kaila ka na ako. Kaila pa ka na ako. Tek di lang nga rin ang boy ba? Dili siguro ni nga Di rin mo nga lagi na. Limutan na bitaw mi. Wala ko mo order. Bayri na mo. Pila man na? Day. Pila man na? Feed na. Ha? Feed na. Kisa ba? Kisa ba nyo kan dito eh? Eh, kisa ba nyo padaday? Ay, Late na wala siya. Nalit na. Ay, kabilin ka. Ni? Nalit na. Bilin na bas mama. Bilin ra ba ko ay bilin? Bilin bitaw ka. Bilin ra ba ko no Oh, sa bilhin na. Panorio? Oh. Parit. Imo gid mo, kinim na. Kisa lagi. Kita man. Kita may. Kuha mo. Nakagwapa. Hala di adi da ko dai. Hala di ako ang lagi na dai ka. Hala di ada sayo base na sayo dai. Oy, di Ikaw ada na sa si sayo. Kagawa pa ko kasuway nga. Ako gideliver. Gideliver na ako. Hala di ah. Alpi. Hindi man ako nag-birthday karon buwan na. Naman yun eh. Hatag ni mo. Siboy man. Picture na. Di ka kaya wala ko picture. Hala di. Di mo halagi na. No. Adi. Ito maganda ganda ni. Kam. Scam, di ba yun naman? Di ka maka-scam. Oh, dili. Ay, picture na. May lipstick. Di ba naman pa-picture niyo yung lipstick? Agoy! Wow, di siya ma-picture ko yun. Kitsa magana. Kitsa may nagkuha ni. Kitsa magana nag... Isa man oy. Basik si Annalyn ma, di baka sa Ate Alma. Datang mami pag sa Dubai. Labog na nila ko sa